Ang buhatan sa Provincial Fire Marshal sa Negros Oriental ubo sa dedikadong pagpangulo ni Fire Chief Inspector Marlon K. Chumling bago lang nakahimo og mahinungdanon ng lakang ngadto sa pagpalambo sa kaluwasan ug kaandam sa komunidad. Sa usa ka estratehiko ug proactive nga lakang, ang Bureau of Fire Protection Negros Oriental nagpadala og 5 ka specially trained personnel ngadto sa munisipyo sa Basay. Kini nga mga hanas nga profesional gitahasan sa pagpahigayon sa usa ka komprehensibo nga 3 ka adlaw nga basic first aid training program nga gitumong sa pagsangkap sa kapin sa 80 ka mga miyembro sa Barangay Peace and Order. Ang mga partisipante gibahin ngadto sa 2 ka batch sa pagbansay-bansay nga milungtad sa gikan sa Hunyo 5 ngadto sa 7 ug Hunyo 19 ngadto sa 21 nga naglangkob sa usa ka halapad nga hanay sa mga kritikal nga mga hilisgutan. Ang mga partisipante nagkadawat og hands-on nga pagtudlo sa batakang mga teknik sa first aid, lakip na ang CPR, pagatiman sa samad ug pamaagi sa pagtubag sa emerhensya. Kini nga programa sa pagbansay nagpasiugda sa dedikasyon sa BFP sa pag-apil sa komunidad ug aktibo nga pagdumala sa kalamidad. Pinaagi sa pagpamuhunan sa edukasyon ug pagbansay sa mga lokal nga voluntaryo. Ang BFP nagtabang sa pagtukod sa usa ka mas lig-on ug kaugalingon nga komunidad. Ang kalampusan ini nga inisyatiba nagsilbi nga usa ka modelo nga nagpakita sa positibo nga epekto sa pagtinabangay nga mga paningkamot tali sa mga ahensya sa pagpanalipod sa sunog ug mga lokal nga komunidad. Alang sa BFP TV, madasigon sa kaluwasan sa publiko, kini si FO2 Jason Roy Pael.